Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Tumagalan ko sa insakto. Unsa ka na, sir? Ingrasya. Unsa mo kasuod, si Rolaida? Unsa mo kasuod, si Rolaida? Suod nga, yun kaayo, Sir Minard. Aha. Mao ba? Ngano ba nga nakapangutan naman ka bahin ni Ana, sir? Tungod kay ni padayag siya og dakong pagsupak nga silutan ko ikaw. Oh, Ingrasya, bisan og pila pa ka buok, Rolaida ang mubabag. Dili ka na makapalingkawas kanimo gikan sa ipahamtang na kong silot. uwahi na ang tanan alang ni Ana, Sir Minard. Naaga ko na ang katapusang binhi sa mga binabede sa tila ni Ginoong Hesukristo. Buta nga dili gyud ta angay nga mahitabo. Sir Minard, Pabuta ang pagpahamtang ko unya nimo og sa silot sa kamatayon. Ingrasya Larida. no! Dili ako matuod nga usa ka Larena, kundili usa ka baskon nga gikan sa bloodline sa mga Montera. Ha? Oh, mao ka na ang matuod. Dili ako si Ingracia Larena, kundi ako si Ingracia Bascon. Unsay buot nimong ipasabot? Dili ka gyud di ay igmat, Sir Minard Buenavides. Unsay matuod nimong kalambigitan sa abogada nga akong gikarelasyon? Siya ang makatugan kanimo sa matuod. Dili ko gusto nga sa ako pang baba mismo magikan ang maong kasayuran. Ingrasya. Oh, sinvergüenza. Ha? Kinsa ba karon si Bosina, ha? Mga disipulos! Marulaida! Niya siya, Senyor Supremo! Usa, nasundan ko ni Rolaida. Mas labing maayo. Aron mismo sa among atubangan, imong masayran kung si kinsa ko sa kinabuhi ni Atty. Rolaida Bascon. Pasaylo ako, Menard, nga gisupa ko ikaw. Gisundan ta ka. O kinsay gikabalak-an mo, ha? Rolaida lang ka. Musulti ka man ako, dili. Apania mo din itaguin si Ingracia, ang iyaya ni Jo Marie. Sinvergüenza. O ba na ko sa sod? Kay may buot akong sutaon, Rolaida. Unsa? Dali, nga rin, dali! Ayaw ko, Guruya, unsa pa. Gisakitan ko sa pagkunod mo sa kumputor. Nagkailanag yung kong unsa ko ug maunay masuko. Ayaw yung kong palagutag bayo kay tigali unyag. Mugnoon, tika, Rolaida. Menard, Gusto sab kong makasaksi ka sa akong paghunos kinabuhi ni Ingracia Bascon. Kabantay ka na. Ang gituhuan ko nga mao si Ingracia Larina. naipaw na ka siya sa kamatuoran. Kinapos ang imong mga kamot. Laida, niabot na gyud ang akong gikahadlokang hikayon. Karon, Rolaida. Tugan. Sulti sa tinod. Kinsa kining babayhana sa imong kinabuhi. Unsay kalambigitan mo ni ning Ingracia? Managsuon kami si Ingracia, Menard. Pasaylo ako nga gitago ni mo ka nagmaong sekreto. Simbergwinsa! Abi ba na kong nakailan ka na ako, singpit? Gakontra ko kayo ng bakakan ko! Kay numero 1 kong bakakon! Menard, Nganong dili mo naman nang itugan kaniya ang sugilanon sa kagahapon, Laida. Itugan kang Sir Minard. Ang kandidato mga plano nga kalit mo lang kiguba sa tiyang natutlan ka na ugugma kan iya, Laida. Oh, uy. andam ka ba nga maminaw, Menard? Gano man yung kabugnoon man ko. Lala, sige, padayon!
Kay maminaw ko, Rolayda. Sulti! Sa dihang nagkarelasyon kami si Farseno, nagkasuod sab sila ni Ingrasya nga akong igsuod. Hangtod kakalit lang nga nawa si Farseno kay gidagit. Onya, Rolayda. Sa dihang ikaw ang gitumbok na sospek sa nahitabo ni Farseno, nagkasinapot kaming managsuon nga among ipanimahos ang iyang nahiaguman sa imong mga kamot. Oh, Mauto nga ginamit ang pangan nga Ingrasya Larena. Mao'y misyon ni Ingrasya ang pagsud isip yaya sa masusong bata gani atong higayuna. Kibiyaan sa namatay ni ining inahan. mayong pagkasoda ko sa inyong bulsa. O ako magtuo nga makahimo ka sa pagpatay sa imong suod kayong higala. Aron lang matuman nimo ang imong gusto nga imo kong maangkon. Natandog ang akong garbo ni atong higayuna. Kay sukad masukad. Ikaw pa ang unang babae nga nibalibad ka na ko. Gibalibaran ko ikaw na itong tungura. Tungod kay may asawa ka. Si Digna, nga kanhi inyong katabang ug mo'y inahan ni Jo Marie. Rolayda. Ug nasayod sad ko, nga duwaan lang para nimo ang mga babae. Kay mas gusto ka ug mas malipay ka sa sama nimong lalaki. Ha? Ilang sakpa, Rolayda! Ilang sakpa! Oh, Sir Maynard, ako na ang dugang nga mosaysay kanimo sa tanang mga sekreto o mga plano na mong managsuon nga gipakyas ni ining Rolayda. Tungod ka ni atong higayuna, ibati na siya og kung madya kanimo, Sir Maynard. Ingrasya. Panimahos ra gyud unta, sir, ang among motibo. Kung nganong nagpaduol kami ninyong mga Benavides. Apan sa ngato-ngato, nahimo ng duol sa akong dughan ang batang Benavides nga si Dudong Jumari. Hinungdan nga, giatiman ko siya. Sama na gyud sa akong anak. O giagak paingon sa katarong. Oh, Ug ako sab, imbes nga panimaos ang akong motibo nga nung nakigrelasyon ko nimo. Pero nadutlan ako sa pagkikugma nimo, Maynard. Rolayda, langga. Mao nga sa dihang nahibaw ko nga buhi dahil si Farseno. Wala ko mangandoy pa niya tungod kay naak ka nga maunay tag-iya sa akong kasing-kasing. Apan taon-taon mong gitipigan ang bakak, Rolayda. Butang! Nga kontra ko gyud kaayo. Sige, siluti ko. I-appeal ko sa imong pagsilot ni Ingrasya nga akong igsuon. Sige! Ingon uksa ni pasilong ako karon. Ilawom sa landong sa anino sa kagahapon. Maynard. Jom, Oh. naghinuktok na sab ka. Krish, nabala ka na kay kong bahay ni Yaya Ingrasya. Nga gibalitang gidagit sa wa mailhing mga tao dito sa syudad. Jo Marie, Dinala yung tao si Yaya para na ko, Krish. nagkasabot ko sa imong kipati karon. Si Tito Maynard, milihok ba siya ni ining bahina? Wa, kay matod pa niya, dili formal nga paagi ang pagpahawa ni Yaya sa mga bahay dito sa syudad. Jo Marie, wa kay nahimusa ang imong yaya Ingrasya sa kulto ni Tito Maynard. Krish, Basig na apa, maong gibati na og kahadlok ang imong yaya og mipahawa na lang. Bisan og way klarong panangit kang Tito Maynard, di ba? susihon ko una ka ng bahina, Krish. Kinalit-kalit kining atong lakaw. Maong wala nang tamuda ni Maki. Asa mo dayta, ha? Sa kumbinto, kang Padre Ferte. Nanglakaw man to sila, mamatar sila. Ambot, ug asa ka to sila paingon. Asa na sa kaatudan ani Jumari igsuon ni mo, Prina. Dili lang ka mangkilabot mo, uy. Kay, sadyang nasayra nato ang kamatuoran. Daan na ra ba silang may relasyon? Prina. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!